Wang, saan ka pagpadaghan sa abuse wang no? Mag sundog ka kung luto-luto wang pras kang Gordon Ramsay wang ba? Kay kusog ng abuse ana. Ha? Luto-luto? Saba dia, di magay kakabulog luto. Sige, may lutoon. Itlog, hardball. Puyo na. Taka ram ka dia. Ang kuan lang ka, cover song na lang kay para kuan. Mag-cover ka og song. Oh, May di ka makanta. di lagi pod. Nga unsa. Pagpuyo dia oy. Puyo. Unsa man yung tawhanan ni nga. Unsa man ka? Magpuyo mo ka, mo abuse na ka ni wang.